Teacher Dare. Kumusta mga bata? Ako si Teacher Dare. Magtuon ta karon unsaon pagsulat ang mga litra, gagmay ug dagko. Pagkuha mo sa inyong lapis ug papel. Magsundog mo ni Teacher Dare ha. Sige. Mga bata, magtuon ta og sulat sa dako nga litrang F ug gamay nga litrang F. Sige, tanawan ninyo ang lapis ha. Isa pa. Sunod, kamo na lang sulat B. Isulat ang dako nga litrang F. Very good. Sunod, magtuon ta unsaon pagsulat ang gamay nga litrang F. Isa pa, tanawan ninyo. Sunod, kamo na lang B, isulat ang gamay nga litrang F. Very good mga bata. Mao to ang gamay ug dako nga litrang F. Ngayang tingog magtuon ta karon sa litrang F. Tingog. Litrang F. Tingog. Mao kini ang mga ngalan nga nagsugod sa litrang F. Fries. Fishball. Football. Ferris wheel. Mga buluhaton, isumpay ang mga hulagway nga naay tingog nga sa kahon. Sunod, pangita ang nahimutangan sa tingog nga sa matag hulagway. I-drawing ang star kung anaa sa una ang tingog, triangle kung naa sa tunga, ug square kung naa sa ulahi.
Sunod mga bata, isumpay ang mga linya para makasulat og litrang F. Ipadayon ang pagsulat sa litrang F sa linya. Daghang salamat! Bye-bye!